kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Ha? Okay, maayong hapon kuya. Ani ana usab kami nangandam sa pagsugat sa inyong oras sa pagsugod sa inyong programa. Si Uncle Bito nakapalit na pud og radyo kuya kay iya gyud kuno nga subaybayan ang inyong programa kay duna siya'y namatikdan kuno nga sayop gyud ang iyahang barugan. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, good news na, ha? Ang tao basta maminaw las pulong sa Ginoo, gawas lagi dili. Kay ang yawa mo yok-yok gid na siyang hunahuna. Kay nini ang maminaw las pulong sa Ginoo, ang pulong sa Dios kamatuoran, ang pulong sa Dios kahayag. Natural mahayagan og manaagid siya sa kamatuoran. Well, napatay basahon. Maayong gabi pastor og sa imong kauban dinha sa radyo. Dili pagyud kaayo midugay nga nagsunod sa inyong programa kay ang nagsulti sa amo ani ang amo mansad nga igagaw igtagutlo nga nagpa-Bible na kuno siya sa inyuha unya iyaming giingnan og papaminawon sa inyuhang program. Salamat pastor. Okay, salamat kayo. Ha? Salamat gyud kayo sa kuan. Pero among ipahibaw sa inyo dugay kaning kuan naman ni kining angkor niini nga programa Jesus is our hope og ang kini ang maayong balita. Among ipahibalo sa inyo nga kami mga miyembro rami, dili mi mga pastor, mga miyembro rami, dili mi mga pastor. Apan salamat sa inyong paghuna-huna bahin ni ana, pero amo ra gyud mo lang daan nga sultian, no? Well, di apatay basahon. Sir, pangutana ni. So, naan naman tay pangutana nga ato na nga gipahibalo nga tubagon. Kini ato lang usaning iko na kay bag-o pa po ni. Pero okay, tubago rin sagdi lang kay tiksan ra man gyud di man ni ma-delete ni og di matubag. Okay, ni patay kuan. Sir, mo greet ko og happy wedding sa ako nga iyaan nga gikasal kaganinang adlaw. Ingnon tan lang ni nga kanana ang belated kay gikasal ning mga buntag unya gabiin naman ron basta kay happy wedding unya sa tanang nag-birthday po. Happy birthday, no? Unya niya patay basahon. Maogyoy talidhayan og katawa ni Papa sir, kana bang punto di vista gyud ang imong pagpanubag, walay liko-liko, diretso tangkogo, usmod lagi. Usmod. Sana umod o mo siguro. Okay, last text nga akong basahon. Sir, mo greet ko og happy listening sa akong mga kauban sa grupo, mga batanon mi sir, mga junior high o senior high students. Unya niya si Mikmik, si Matmat og si Ruli og niya sad si Cindy og si Charmy og si Annalisa og si Gina og ako sir si Vivian. Okay, daghang kay salamat Vivian ha. Salamat na grupo di mo. Tagsar mo guni mga batanon ganahan minaw sa pulong sa Ginoo. Kay ilang ganahan ana kana mga kuang kanana mga nabels ang ganahan ana nila kantong mga kuan sa una bitaw na apatos katungkuan sa una nga
sa batong programaha sa kanana ang istasyon na dinis Bugo nga daghang gikayong maminaw ato kay ganahan sila sa mga ago-ago, ha, kanang mga ungol-ungol o niya. Di kay ganahan sa pulong sa Ginoo, pero salamat ni mga batan-una nga nagkagrupo sila minaw sa pulong sa Dios. Well, si Brother Libby maghatag o sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili usa diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita, diing lugara o diing nasura sa kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon og naglantaw sa atong live. Atong gina-welcome niini nga lain nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede namo mga higala nga makapadala og mga mensahe. Pwedeng mo text mo namo ni Brother John or pwede sa comment section nato sa Facebook, no? Pili lang mo mga higala. Ato nang basahon dinhi sa ato nga programa na amoy mga birthday greetings tingali or mga greetings about anniversary na amoy mga ipanawagan bang importante kay mga mensahe or na amoy mga pangutana siguro nga follow up sa pangutana nga ato nga gitagaag pagtaga dinhi sa ato nga tulumanon. So atong gina-welcome ang tanan mga higala o niya atangin nyo karong taod-taod ang pagtubag sa pangutana, ikalipay na mo higala nga dunay mga participation ninyo sa ato nga programa. Niya atong ato sang gina pahinumduman atong mga pinalangga nga mga viewers sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tanang part sa kalibutan karon nga nagapaminaw, nagalantaw sa ato nga programa, sa ato nga live sa Facebook mga higala. So kamong tanan ato nga gina-welcome unya palihog lang pod atong i-share, no, ngadto sa atong mga friend, atong mga loved ones ang ato nga programa parang daghan sab sila nga makapamati sa ato nga tulumanon dinhi sa radio mga higala. Unya niya day importante kaayo nga panawagan diha ni sa atong purok sa Purpura diha sa Gairan doon sa Mountain Base, no? Ngay panawagan ingon dinhi nga manawagan mi sa asawa ni Lucilo Alferez Angga Barba nga si Susan Alferez og asa man siya karon papulion siya kay lisod ang kahimtang sa iyang bana. Manawagan sadmi sa iyang mga igsuon og asa man sila karon palihog duawa ninyo ang inyong igsuon nga si Lucilo Alferez Angga Barba naa sa Purok Purpura, Barangay Gairan, Bugos City, Cebu. Anya ang mga nanawagan, ang mga silingan, sila si Mergen og si Libeth. Akong balikon mga higla, importante ni manawagan mi sa asawa ni Lucilo Alferez ang Angga Barba nga si Susan Alferez mo ni asawa ni Lucilo ug asa man siya karon papulion siya kay lisod ang kahimtang sa iyang bana. Manawagan sad mi sa iyang mga igsuon ug asa man sila karon palihog duawa ninyo ang inyong igsuon nga si Lucilo Alferez Angga Barba naa sa Purok Purpura, Barangay Gairan, Bugos City, Cebu. Ang mga nanawagan, mga silingan, anya sila si Mergen og si Libeth. Okay, padayon tahigala nga tusunahan ato naning basahon ang atong mga pinalangga nga makigalaan. Doon na sila yung mga mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, mo na itong nakuha version ang ngalan sa manager. Okay, nagkakuan lang ko karon lang sa sige padayon lang usa diha basa Brother Libby kay ato ning tan-awon og asa na tong kuan. Okay, niya si Eileen Katarig. Salamat sa pag-pray, Sister Eileen.
diha sa Little Hells, no? Little Hells sa Libho, Purok Little Hells. O niya po si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libe, og maingon sab sa mga kaigsuonan tigpaminaw at tigpaminaw og sa mga nagview nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay, ni asad si Hyacinth Carl Chung Bakiro Yaktin. Mayong gabi Kuya Libi o Kuya John. Anya, salamat po sa pag-love o pag-pray niini nga tulumanon. Ato sa nakita din si Brother Felipe Dilao or Brother Pipi Dilao. Maayong gabi. So, maayos ang gabi, Brother Pipi. Nga nasa lang Brother Nurlan, ilang mga inyong mga pamilya diha. O, tanan diha nga taga Anapog, San Remeo, atong mga suod, atong gina-welcome sa ato nga programa. O niya po si Veya Walid or kuan siya, Dilao. Via Dilao. Good evening mga brad. Watching from Marikina. Thank you kaya no. Ay, salamat nga natay viewers gikan sa Manila, sa Marikina. Kuan siya si Via Dilao. Niya gibali niya dire Via Walid. Yan mensahe. Good evening mga brad. Watching from Marikina. Okay. Niyasan si Mrs. Alex Liaban. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby. Usahay di ko makasunod sa programa. Mutanaw na lang ko sa replay. Watching from Mualbual. Salamat kayo, Brother Mrs. Alex Liamano, atong usas mga avid listener diha sa Mualbual. So thank you kayo, Brother Moses. Sa imo kanunay pagsunod nining ato nga tulumanon. Ato lagi doon niya itong kuanon, Brother Libby, kay murag nag-ipit-ipit naman sa akong kuan diri, akong gilistahan atong kuan, gisuwatan, pasensyahan lagi doon sa ta, pero makita rato nato from time to time. Okay, di apod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab o pagpray. O niya, good evening sa tanan nato mga silingan diya sa Mabuli nga always kanunay nagapaminaw. Anya, good evening no nila ni Totron Ilanan diha, ni Brother Jack diha, anya ni Brother Mulo diha. Tanan diha natong mga silingan nila ni Dong Sensor Sumalinog, mga nagpundok kay na diha, mga silingan nga nagapaminaw. Kaya lanog-lanog na ang sound system ni Brother Mulo diha. So good evening. O niya ngadto sad sa mga pamilyas, mga Lipalam, mga Serapino family, mga April family, mga Abayon, kumusta may gabi? Nya ngadto lang Brother Eric Sinoy. Owan siyang pamilya nila ni Roy Sayod and family nila ni Brother Toro Maglasang og sa tibuok nilang pamilya. Tanan niyo des Mabuli. Lambert Jr., nila ni Mr. PB, tanan dia atong mga kaigsunan, mga kaparintihan, mga kaigalaan. Welcome. O niya, padayon tahigala og basa sunahan. Niya po si Via Walid, shout out sa mga igsuon ako diha sa Anapok o mga Dilao family. Shout out siya si Via. O niya, Via ni murag si Eva, Mr. ni Eva Dilao. O niya po si Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love, Brother Rufino, o pag-pray. O niya po si Brother Jerry Nailon. Salamat po sa pag-love o pag-pray. O niasad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Salamat sa pag-on air no sa atong buotan diha nga station manager o sa ato nga CEO diha o kang Pastor Joel Tirana. So good evening yung tanan diha sa Riverside FM Cebu. O niya sa mga listener po diha sa Riverside, lanog-lanog po ni atong programa diha sa South Cebu o sa uban pang dapit no nga maabot sa Riverside, kinasing-kasing mo na mo gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. O niya po si Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Brad Libby, Brad John. Nanapod ang inyong tulumanon, Jesus is Our Hope.
maingon man diri sa Quezon City og diha sa Visayas og Mindanao. Greet lang ko sa akong sister-in-law diha sa Kauswagan, Lanao Norte og akong pag-umangkon diha sa Iligan City, si Charlie Ginon. God bless kaninyo, Brad. Okay niya po si Brother Johnny Serenio. Maulanon nga kahaponon ninyo, Kuya John o Brad Libby, sa gihapon watching live from Naval, Beliran. Ay, Okay, ulan thank po di you ay diha kayo. sa inyo ha, diri maupod. Mga tibuok man ni Visayas, whole Visayas masiguro ang maulanon nga panahon og Mindanao. Siguro kay from Daan Bantayan until diris Bugo, wa magi kuan uwan magi. Oh, ini sa Visayas, whole Visayas ni Brother John, kung nakitanaw ganis pag-asa og sa Mindanao. O niya po si Mrs. Alex Diaban, salamat sa pag-pray og pag-love. O niya si Felipe Dilaw, maayong gabi. Niya po si Entoy Higanto, watching from Divisoria, Manila. Salamat kay Brother Entoy diha sa Divisoria, Manila nga nakahigayon jud ka og tan-aw lantaw sa ato nga tulumanon. Niya po si Brother Doming Bunukan, mayong gabi ninyong duha, Brad John, Brad Libby, og sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod ni ining programaha. Salamat, God bless. Anya, salamat sa pag-pray og pag-love, Brother Doming Bunukan. Kanya niya po si Ginalyn Lumuntad. Sa gihapon, salamat sa pag-love og pag-pray, Sister Ginalyn. Ato pong nakita din si Jolito Joy Dilaw, si Brother Joy ni Dilaw. Maayong gabi Brad John o Brad Libby. Nagtanaw ko karon diri sa Kawit. Ako lang kumustahon ang akong mga kaigsunan sa SDA sa Silagon Church, sa akong ihado og ihada Edgar og Maylin Lumahas nga balik na ta sa pagpangalagad. God bless na lang sa tanan, ilabi na sa inyong duha. Okay, salamat po kayo, Brother Jolito Joy Dilaw. O niya po si Carlos Meris. Carlos Meris Lumapak. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. Nagtanaw mi karon, ako asawa o akong mama, watching from Busay, San Isidro, Leyte. Okay, salamat no sa Busay, San Isidro, Leyte, o ngadto sa mga pamilya sa mga Amiris o Lumapak. Kanya niya po si Madslia Muñez sa Manila. Wala may ulan dire o tinaw dia sir, kay akong nakita ganyan sa mapa sa pag-asa nga medyo na ay tagsar, unay ulan dia panagsara. Kanya niya Brother Pipi Dilaw, salamat sa pag-pray o pag-love. Kanya niya po si Rinanti Sibyal Baringke, murag bag-o ni nga lanasan no. Rinanti Sibyal Baringke, salamat kaayo no. Rinanti Brother Baringke sa imong pagtanaw karon sa ato nga programa. Ingon dinhi maayong gabi Brother John, watching from Kamubuan, taga Kamubuan din Tabugon, Cebu. Silingar na to ni ato ning kauban sa lungsod, Kamubuan. Maayong gabi no. Baringke, Rinanti Baringke, thank you kayo sa pagpakiguban. O niya, ato ning dalikyatan paglantaw mga higala ang pikas nga screen, ato ning tagdon ang atong makahigalaan nga nag-send og heart og nag-like sa ato nga programa. Ato ning basahon ang mga nag-love sa ato nga programa. Niya si Jenny Rama Fermin, Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Jerry Nailon, Imelda Osabel Moratso, Nurlan Pagal, Carlos Meris Lumapak, Abner Dualio, Eva Dilaw, Niapos Ruel Abiner, Joyny Dilaw Perez, Kiana Faith Itang,
Rinanti Sibial Baringke, Celine Ruiz sa Mindaros, nga may isang gabi ni Brad Edson dia. Salamat kanunay gid mo nagtan-aw sa programa. Kanya niya po si Intoy Higanto, Arturo Alito Francisco. Niya po si Luel Nodalo Estrira, Chari de la Cruz Nugas, Madeline Kaindog Casquejo, Roland Neri Ginon, Jonil Hugo, Aileen Katarig. Mao ni mga naglab o niya arita sa mga nag-like sa ato nga tulumanon. Ato sa nakita si Brother Rupino Moreno, Ginalyn Lumuntad, Basilio Tiro Notarian Jr., Shirley Fuentes Alcontin, John Magdadaro, Eleuterio Lagarisa, Niapos Maridel De Erio, Felipe Dilao, Dodger Raico, Randy Sanupao, Danny LP, Jivne Jeris Malati, niyasan si Brother Aniceto Presilias. Lanog-lanog po ni ang sound system, Brother Aniceto diya sa Panggamay. Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiakten sa Sagnaya. Kanya Moises Alex Liaban. So muni ato nga nakita nga mga kahigalaan nato nga nag-like sa ato nga programa. Kanya ato ning balikan pagtan-aw ning pikas ni apod ato nakita dinhi si Christy Layon. Mayong gabi Badlibi og Brajon, watching from Argawanon. Okay, thank you kaayo no, Sister Christy. Uban sa Cambridge PP diya karon mga Layon family atong gina-welcome. Kanya salamat sa pagla Brother Felipe Dilao. Kanya niya po Jezreel Mas Aranyo, siya amin. Kanya niya pa yun si Christy Layon. Good evening Badlib o Brajon, watching from Argawanon. Thank you kayo no sa atong makagilan. Okay, dito magdugay higala mo ato ta sa pagtagad sa pangutana nga ato nga saluan karong gabihon na. Ako sa tanaw din ni akong cellphone mahigala ato ning tan-awon. Ang messenger nato kay naapoy daghan nga aripod agi nila sa ato nga messenger ang ilang mga mensahe nga naglantaw sila ni sila si Dwayne Murphy, Clavis, Sherwin Orsal, niya po si Sister Vanessa Maglasang, Sensor Sumalinog, Emilia Sagad de la Rama Abayon, niya Ronilo Itang mga nag-heart ni, mga nag-like o nag-heart sa ato nga programa. So thank you kayo. Niya ako nang ibalik ang panahon mga higala kang Brother John aron atong mapamatian kung unsay pangutana nga atong salo-saluan karong gabihon na. Okay, daghang salamat Brother Libe adto ta manghigala aning pangutan na mura og ato ning kuan ato lang gining medyo dugay-dugay naman sad ni ato ning nakuan na napasaligan na okay. Sir, maayong udto. Pwede ba karong gabi inyo ning tubagon? Ya, sorry gud ha. Kay pila na ni kaadlaw gikan sa pag-abot ani, wa ni matubag kay wa mapuni nako matan-aw gudayon. Pwede ba karong gabi inyo ni tubagon? Sorry gud. Pero I know nga maminaw gyud ka karon kay nakaibaw naman ka nga tubagon Okay? Sir, maayong udto. Pwede ba nga karong gabi inyo ning tubagon? Unsa may inyong ikasulti nga usa sa ako nga higala niingon nga kamo kuno na sanay o na master sa Biblia nga hinimo sa Katoliko nang gamit ra kuno mo og Biblia nga dili inyo sinunito Buscaino di ay ni. Okay, daghang kayong salamat Brother Nonito Buscaino. Well, mahitungod aning senaryuha ining puntuha Brother Nonito, dili ni bag-o pa para namo.
kung ato ning tagaan og murag og ato ning kuano ba lumang tugtugin na ni, lumang awitin na kining mga bahina. Dili man ni bag-o sa among mga idulungog kanibang pag-angkon sa simbahan nga sila maoy naghimo sa Biblia. Dili ni bag-o para namo. Pero kung kamuunta nakasusi pa og nagbasa gyud nahibaw og unsay Biblia, unya inyong tan-awon kung unsay ilang mga lifestyle o unsay ilang pagkinabuhi, grabe gyung taliwasa sa nasulat sa Biblia o sa ilang kinabuhi. Hinuon dili man na gyud lisod ang pagpangangkon nga sila ang naghimo. Dili gyud pod na ikalimod nga ila nang giangkon ngani ila pong gipatuo nga ang ilahang simbahan, ang ilang iglesia si Kristo ang nagtukod. Kining pagpangangkon-angkon dili gyud na siya lisod. Pero kung nagsusi lang gyud unta ta sa kamatuoran ug sa Biblia, bisag kapila pa sila mabalintong sa pag-angkon nga sila'y naghimo sa Biblia, sila ang gitukod ni Kristo. Dili gyud na ikalibog sa tao kung nagtuon ta, nagsusita sa kamatuoran. Karon, ato kunong tugutan apan dili lang nato uyunan nga sila ang naghimo sa Biblia. Raba, nasanay o na-master nami sa Biblia nga hinimo nila kay kami nang gamit ra kuno mi sa ilahang Biblia. Atong tugutan, pandi na to uyunan, nga sila'y naghimo aning Biblia. Pero nasayod naman yun mo, nga kini nga programa based on the Bible ni siya. O sa Tagalog po, huwag lang tayong magsamaan ng loob. Kay kining amo, pagpasabot ramang ini, bahin diha sa Biblia. Pasag nila na silang mangangkon. Pasag nila na. Kanang pag-angkon sila'y tinuod, ay sige, okay ra na ang ilang pagpangangkon. Kung atong tan-aw dinhi sa Biblia, kung sila bagyo'y naghimo o gikan bagyod ni sa simbahang Katoliko. Kung atong basahon dinhi, sumala sa Mateo 24:4, nag-ingon si Kristo, magbantay mo nga walay magapahisalaag kaninyo. Meaning, nga sa atong kapanahunan, sa atong pagkinabuhi ning ubosilong sa landong sa langit, naagyoy mga pagpahisalaag. Tungod niya na, nagsulti na daan si Kristo, magbantay mo. Pero ngano nga ang daghan karon na limbungan, tungod kay wa makabantay, kay wa man pod magbantay, kay unsaon man pagbantay ug makabantay, nga wa man sad magsusi sa balaang kasulatan. Kung imong basahon ang Isaias 34:16, nagsulti, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha, walay usa niini nga makulangan sa iyang kauban. Wabita ning gining Biblia nabahin ni sa duha, daan og bag-ong tugon. So kini palang puntuha, kining Biblia gi paila ni susihan nyo gikan sa basahon ni Jehova. Basahon kini nga iya sa Dios, dili ni basahon sa simbahan. Unya pamatiin ninyo ni ang ikaduhang Timoteo 3:16, gisulti dinyo atong basahon na ang gihisgutan dinhi matud pa sa 3:16 sa ikaduhang Timoteo, the whole Bible, timan ang tibuok nga Biblia, the whole Bible was given to us by inspiration from God. Unsa inyong huna-huna diha? Mabitan ninyo si Kristo, magbantay mo nga way magpasalaag ninyo. Ang tibuok Biblia gikan kini sa Dios, dili sa ila. Ana akong balik kag basa, naging udi, the whole Bible was given to us. Gihatag ni ang tibuok Biblia, gihatag ni kanato. Inspiration, given to us by inspiration. Unsa man ning inspirasyon? Pagpadasig sa atoa. Inya gini from God.
gikan sa Dios, dili ni gikag tao, dili ni gikag simbahan. Unya, and is useful to teach us that is true and to make us realize what is wrong in our lives. It strengthens us out and helps us do what is right. It is God's way of making us well prepared at every point, fully equipped to do good to everyone. Ang gisulti din, it is God's way of making us. Iya ginis Ginoo. Kay mao ni paagis Ginoo para nato nga mahingpita sa atong mga pagginabuhi unya. Sayon-sayonon lagi na pag-angkon, ay dili man na lisod lagi ang pag-angkon. Pero sagdi lang, at least nga kining pangutana naghatag ni og dako kaayo nga pagpa-enlight sa huna-huna sa kadaghanan. Tandaan nato na karon kun ato ning tan-aw na kini niya sa akong kamot kining doktrina Kristiyana para instruction de los niños in lingua Bisaya. Tanawa ha, ila magyud ning basahon, doktrina Kristiyana, instruction de los niños in lingua Bisaya. Sa ato pa kining mga puntuha kung mao'y atong basihan, walay si bisan kinsa nga makahimo pagreklamo pagrikula ani kay ila magyud ni nga balasahon unya. Igo raman sabtan ining kanini ang nagbasa pod, no? Igo raman sabtan ining nagbasa. Ang ato lang nganong mubasa ta ining mga pagiha aron mo makasabot nga wa mo sultii ini nga programaha ug mga tinumo-tumo. Sa Doktrina Kristiyana, Instruction de los Niños in Lengua Bisaya, kay sila man di ay naghimo aning Biblia. So atong tan-aw niya sa page 10, ang mga sugo sa Dios na pulo. Dinha sa Doktrina Kristiyana, ang napulo, ang mga sugo sa Dios na pulo. So ang 10 commandments ni. Din is Doktrina Kristiyana sa page 10. So kining napulo kasugo nga gihisgutan dinhi sa Doktrina Kristiyana ato sa ning ilandi sa napulo kasugo nga gihisgutan dinhi sa Biblia. Kay sila man di ay maoy nag-angkon, dili mahitabo, sila may nag-angkon, sila makay naghimo. So dili mahimo nga ang ilang doktrina, ilang pagtulunan mo kontra sa nahisulat dinis Biblia kay sila maka di ay mo'y naghimo. Atong basahon na unsa ang unang sugo sa napulo kasugo dinis Doktrina Kristiyana. Nagingon dinhi ang nahauna, higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Muni ang unang sugo sa napulo kasugo nga ilang giingon dinis Doktrina Kristiyana nga napulo kasugo sa Dios. Unang sugo ningon, higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Tanawa, dili man na dautan kanang paghigugma sa Dios labaw sa tanan, pero ang nakadautan ani kana bang ipatuo nga dili mao. Kay dili man ni mao ang unang sugo dias napulo kasugo sa Dios dinis Biblia. Akong basahon na naging dinhi sa unang sugo ningon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios at tubangan ko. Unang sugo nas napulo kasugo sa Dios dinhi sa Biblia, pero ang giingon nilang napulo kasugo dinis Doktrina Kristiyana, ang unang sugo, higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. So dinhi pa lang pagsugod ni ining mga bahina, makasabot na gyud unta mo kung kamatuoran ba ang gitudlo o gisulti diha sa inyo. Di ba? Karon ni ang ikaduhang sugo dinhi, ikaduha, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Ikaduhang sugo ni dinis Doktrina Kristiyana nga giingon nila nga napulo kasugo sa Dios. Pero aritas napulo kasugo sa Dios nga nias Biblia nagingon, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, bisan unsang butanga nga taas ay taas lalom sa langit kun dinis ilalom sa yuta. Kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mo sibang imong Dios, maong Dios nga abubhuan. Tanawa, gidili ang pagbuhat og larawan og linilok dinhi sa ikatulong sugo sa napulo kasugo. Sa Biblia na ang iya sa Dios. Pero sa dinis Doktrina Kristiyana, nagsulti dinhi nga matud pas ikatulo nga ingo dinhi nga
matud pa nga sa ikaduha nga dili po nagingon din sa ikaduhang sugo sa napulo ka sugo sa doktrina Kristiyana, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Mao ni ang ikaduhang sugo. Pero dire ang ikaduha, dili mo di ka magbuhat og larawan og linilok. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ang sa Ginoo na. Karon atong tugutan pero dili na tuuyunan nga sila naghimos Biblia nganong nakamuritsing man eh. Lain ang gisulti sa Biblia, lain po silang doktrina. Doktrina gani pagtulunan. So dinhi makita nimo nga usa lang na kapagpangangkon nga sila mo'y naghimo sa Biblia. Unya dayon mura ba og mangantalita nga nasanay mi na master mi sa paggamit sa Biblia nga igo raming nang gamit sa ilang binuhat nga Biblia. Kung sa Tagalog pa nakadidiri. Karon ni adinhi ang ikatulong sugo dinhi sa napulo ka sugo sa doktrina Kristiyana, Instruction de los Niños en Lingua Bisaya. Ikatulong sugo ningon pagasantuson mo ang adlaw sa Domingo ug pista nga iglilihi. Ikatulo na ha. Karon andiris ikatulo dinis Ginoo nagingon dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala kay si Jehova nga Dios dili mag-isip nga walay sala niadtong nagagamit siya ngalan sa pasipala. So kining mga linya, kining mga puntuha, igo na kaayo unta nga kamo masultian sa kamatuoran, kamo mahibaw og unsay bakak og unsay tinuod. Pero dunay mga tao nga moingon sila ang ilang namatan og mahayag mo nalay ilang pakamatyan luyo. Niining tanan nga bisag nahibalog na sayod na sila, pakamatyan ra gyud na nila ang bakak, dili sila sa kamaturan. Sa atong gibasa nga ang tibok Biblia, gihatag na sa Dios, gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon, kung ato ning tan-aw dinhi kining ilang pagtulunan, sukuhi sa gitudlo sa Biblia, taliwala sa pagpangangkon nga sila ang nagbuhat sa Biblia ug kami nang gamit ra sa Biblia nga ilang binuhat. O pa sa ekspresyon pastagan na ilon, wa gabae. Tanaw ha. Dini ako ni tanawar godo, ako ni basaho dinhi ako nagunitan nga balasahon nga sinulat ni Raniel V. Torres nga giuluhan ning nasa Biblia ba yan? Sagot sa mga tanong sa aral Katoliko. Akong tapan iniha, wala tayong samaan ng loob. Tandaan nato na ang nihil obstat ani ni amagini dinhi. Unya ang kanini ang Arsobispos Manila mo imprimatur niini si Luis Antonio G. Cardinal Tagle. Ano ha? Ang Arsobispos Manila ni si Luis Antonio G. Cardinal Tagle mo imprimatur niini nga nagauluhan ni siya nasa Biblia bayan. Ang uluhan ani Tagalog man ni. Uni ato ko nung basahon dinhi suma sa page 5. Nagsulti din page 5. Panimula. Pagsugod. Taong 1988 nang maglabas ng pastoral letter si Jaime Cardinal Sin na binalaan ang mga Katoliko sa pagdalo sa mga simbahang fundamentalist dahil sa mga maling turo tungkol sa simbahang Katoliko. Mga maling turo tungkol sa simbahang Katoliko. Wala tayong samaan ng loob. Nagsabi lang ng katotohanan. Naging din na nagiging daan upang iwanan ang isang tao ang simbahan at umaanib sa mga grupong protestante. So dinhi kung imong tan-aw dinhi, akong balikan na para ma-enlight ang inyong mga hunahuna, dili siraan, dili aron dauton mo, kundi aron makadungog ug makabati mo sa kamatuoran. Apan sultihan ta mo mga kaigsunan, kung asa ang tao nga nagsultis kamatuoran, nagsultis tinuod, daghang taong masuko o maglagot niya na. Gamay ra ang mo amin nga kana mo'y tinuod insakto. Niya akong balikan ha, taong 1988 nang maglabas ng pastoral letter si Jaime Cardinal Sin na binalaan ang mga Katoliko sa pagdalo sa mga simbahang fundamentalist dahil sa mga maling turo tungkol sa simbahang Katoliko
na nagiging daan upang iwanan ng isang tao ang simbahan at umaanib sa mga grupong protestante. Tanawa, giklaro dinhi nga ang sayop nga mga pagtudlo, mga doktrina sa simbahang Katoliko unsa ni mao'y nahimong agianan aron ang tao mobiya sa simbahan o musakop ngadto sa grupo sa mga protestante. Malinaw ni mga kaigsunan. Ang imprimatur niini mao si Luis Luis Antonio J. Cardinal Tagle, ang Arsobispo sa Manila. Unta mga kaigsunan, wala mituyo pagsamad sa inyong balatian pero dili namo kaya sa among konsensya nga di mo masultian sa kamatuoran. Ngano? Karon buhi pa ta, pero wa ta masayod ug madamlag mamatay na ta. Daghang mga taong nangamatay nga wa gid kadungog ug makabati sa kamatuoran. Busa kini nga programa nagsulti mahitungod sa kamatuoran, naara gina sa inyo ug dili pagyud ninyo tuhuan ang mga kamatuoran. Karon matinaw dinhi ang gisulti dinhi. Karon naaman gidili man gyud na pulo kasugo sa Ginoo, sila makay naghimo. Gidili ang pagbuhat sa mga larawan og linilok. Pero nganong ilang gihimo? Tanaw ha. So dako kayo na nga balisa. Kung atong tan-awon ang Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 16 niya kung basahon na. Aron nga inyo gyud nga makuan, inyo ba gyud nga masinsilyo gyud ang mga kamaturan gikan dinhi sa balaang kasulatan nga inyong madungog dinhi sa ato nga programa. Deuteronomio 4:16 mao ni ang gisulti dinhi. Unya tanaw ha kay sila madi naghimo aning Biblia. Unya kami nang gamit rami 4:16. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. Mo ni gisulti sa Biblia. And how come? Nga naingon man sila ana sila man di ay mo'y naghimo kaaning Biblia. Sa ilang napulo kasugo sa doktrina Kristiyana ilang giwala ang sugo sa Ginoong pagbuha gidili ang pagbuhat ng larawan og linilok. Karon kun atong pamalandungon kining mga panahon kining mga butanga, kamo mamalandong mo karon o sa sunod pa. Unya dili man ka siguro buhi pa ka sa sunod makapamalandong ka pa og patay ka na. Karon mindras buhi pa mamalandong ta sa kamatuoran. Maghuna-huna ta kung naabata sa agianan paingon sa kaluwasan. Dili kay tungod nagpasakop lang ta, kay die hard ta, tungod kay monay atong namatan og mahayag, maunag yun na siya. Unya, wa ta kahibaw nga sa tumoy unya sa adlaw sa katapusan, mga laglag di ay ta. Nga naman, tungod kay wa ta subay sa kamatuoran. Unya nganong ato mangging nganong ato mangyud na nga ipatigbabaw kanang mga bahina. Mga kaigsunan nahibalo og nasayod na mo si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ani bahina. Okay, digan salamat Brother John sa ato ning tan-awon makadiyot ang screen. Niya si Dodger Raiko. Mayong gabi Brother Libby o Brother John o sa maong programa Jesus is Our Hope. God bless. So good evening Brother Dodger Raiko. O niya po si Pascualita Calusor. Mayong gabi sa tanan. Di ami naminaw sa linaw San Isidro Leyte. Okay, dahil salamat Igsoon Kwaling. Nya, kumusta mo diha? Sa tatay yung sinyano, uban ni nanay, o kamutanan na, Brother Danny Lapinya, Brother Dodong Lumapag. Kamutanan las linaw. O niya, see you soon. Okay, ni Asad si Edward Generius. Good evening ninyo dira, Kuya Libby o Kuya John, watching here. Matanaw, Davao del Sur. God bless. Oy, maing gabi sa taga Davao del Sur. Salamat. O niya po si John Lovell ko. Happy watching. Good evening. Niya po Sir Alma Mahait. Happy evening to everyone. God bless all. Madam, mayong gabiin ninyo diha. Kumusta mo? O niya po si Million Silasol. Good eve sa Kapaglaom. Okay. At tahigalas paghatag dugang tubag sa pangutanag. Yun sa tapaghanay, Brother John.
Ang iya lagi, Brother Libby, naa kuno siya amigo nga nag-ingon nga nasanay o nahanas na lang gid kuno ta paggamit sa Biblia nga hinimo sa Katoliko kay nang gamit ramang kuno ta sa Biblia nga hinimo sa Katoliko. Okay, salamat kayo, no? So, nindot na nga pangutana. Kayang pagtuo nga ang tag-iya ang nagbuhat god sa Biblia ang Katoliko, no? Kini ba ang gigamit nato diri King James version ba yan eh? Protestant version unya mo gamit ang mga referensya mga Catholic Bible nga sila pod mo'y imprimatur. Pero niya higala ang gigikanan sa Biblia usara gikan sa original manuscript nga gisulat sa Hebreo, ang daan tugon Hebreo Aramaic o ang bagong tugon Greek nga mga pulong. Ang mga translators Biblia muna na ay mga version, word version sama sa duway version, the official Catholic version, kanang pulong version, translation of the Bible from the original languages from the Bible manuscript. Ang mga Protestant po ni adto po dito sa original manuscript, ila pong gihubad ngadto sinultihan nga atong masabot. Karon tinuod ba nga ang Catholic maoy tag-iyas Biblia o ilang Biblia? Kung atong basahon mga higala, ang nakasulat dinhi sa sulat ni San Pedro sa unang Pedro, atong tanawon ha, sa nakasulat sa sulat ni San Pedro sa ikaduhang Pedro 1:20-21, labaw sa tanan timan e gayod ninyo kini, ang tanan nga nasulat sa kasulatan dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga manalagna, mga propeta. Tungod kay wala sila magsulti sumala sa ilang kaugalingong manahuna, kundili gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa mga pulong sa Dios. Kinsa maning mga tawhana, kalabanan ni mga Hudiyo ni nga mga tao, kining matawhana. Atong tanawon kuno ang nakasulat dinhi sa libro sa Roma Kapitulo 3. Roma Kapitulo 3, anya sa versikulo, Roma 3, anya atong tanawon sa versikulo 2. Nag-ingon ang atong mabasa, daghan bisan asa ipaagi. Una sa tanan, ngadto sa mga Hudiyo, gipiyal ang mga pulong sa Dios, kining Biblia. Kinsay gipiyalan sa pulong sa Dios? Una sa tanan mga higala ang mga Hudiyo. O muna nga diha sa Biblia, ang kalabanang mga magsusuwat sa Biblia, mga Hudiyo. Only lang sa daang tugon na ay di Hudiyo nagsuwat usa ka buok, si Ruth. O nag-arikas bagong tugon na ay dili Hudiyo usa ka buok nagsulat, mao si Lucas, kay dili siya Hudiyo pero doktor siya. O niya, kining mga tawhana, wa record nga Roman Catholic Church kay wa pa diha ang Romano mga higala. Panahon na ng Constantino kanang Roma. Kay kung baya, niadtong panahon na baya sa panahon ni Kristo, diha na baya sila sa Jerusalem, wa baya matos Roma. O gawas kan San Pablo kay nagwali siya sa bisan diin nga dapit, no? Okay, ato nabasa diri, ang pulong sa Dios gipiyal una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo. O niya, di inigikan ang balaan nga kasulatan pod sa atong mabasa sa 34:16 sa Isayas, ang atong mabasa dinhi, ang Dios gyud mo nagtigom ani, dili ang Romano Katoliko. Atong basaw na, atong tanawon ang nakasulat 34:16. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Kining Biblia gitawag dig basahon ni Jehova o basahon sa Dios, libros Ginoo. Og basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. O kisa nagtigom, ang Dios mahigala. Siya'y namulong, siya'y nagtigom, o nagitawag ng libros Ginoo mga higala. Giangkon lang ni nila. Di na mahimong angkonon og usa ka tawo para na natong tanan. Kay ang Biblia sulat nis Ginoo para natong tanan kay nahulog mangguta sa sala. So naghatag nato nig kasayuran,
information natong tanan aron mahibaw tag unsay atong buhaton mga higala aron ta mga luwas. So para na nato kay kung ang kuno nilang ilan ng Biblia, sila tag-iyas Biblia na di gyud layo ras tinuod nga naman ang gisultis Biblia ang adlaw nga pahulay Sabado, pero kung sa may gibantayan Domingo man ang Biblia nagsulti, mabasa na sa ilang versions Biblia, ang baboy dili pwedeng kaunon pero gitudlo lang ipakaon sa ito pa kung ilang Biblia sila'y nagunay-unay og supak sa Biblia mga higala. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon. Ni aday si Siena Kabatania nga po si Gloria Ferrer, no? Okay. Adto ta sa ato nga theme song. Okay mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Panalangin ang tanan, nagapaminaw sa imong pulo.